Hi guys, welcome back again to my channel. So for today's video is i-share ko sa inyo yung pa-surprise na nagaganap. Char. Isa-surprise pala namin yung aming matalik na kaibigan dahil napag-utusan kami ng kanyang asawa. So anyway guys, 3 years na po sila and they are celebrating every month. So kaya ganun po. Monthsary po, Monthsary. Sana all is-celebrate ang Monthsary every month. Okay guys, keep watching. Let's go intro. And that's because I wanna be your favorite girl. I wanna be the one that makes your day, the one you think about as you lie awake. And I still wanna be your number one. I'll be your biggest fan and you'll be mine, but I still wanna break your heart and make you cry.
Dali na ra. Pag-abot ka dati. Ano surprise namin yung mga sa likod. Ang sarili mo. Ayok to. Asa siya? Ay kabalo na ko gang. Ato ra sa pagtuon sa balay dayon ato ipadala sa ato tay. Sis alang sa kuha dahil sa dulaan na sa likod. Ina ra nga ka kabalo. Ana kabalo mabdi siya ra pabila. Wala na makulang ka. Mamo na siya mamakuni. Makuni. Mauli siya. Ito na balay na to. Yung dirit ay siya. Ay sa lakyan. Dili aga na gud. Mo bless ka mama ne? Bless ka mama. Saan man ba? Wala ka sa pangkala daan dito. Uli na lang ninyo. Nang dapat. Musakay manggod siya kay muuban siya. Kabalo. Pipiron kay nalipot ko. Bao na to. Compartment. Matras na mo. Oh, nahulang palimpinan. Yay! Sana all! Dapat ikaw mo tag na kanilin. Picture, sige, 1, 2, 3, smile. Kita ilang ulo. Dili ka dapian. Kana, kana. Abi na ning kay gamugol tuloy angay. Smile sa Liza. 1, 2, 3, smile. Usog pa, usog, usog. One more. 1, 2, 3, smile. Huy nahulog ang teddy bear. Alasan sa dipe. Sana all. Kabalo ka, wala. Wala ka kabalo. Ikaw nag-open sa Facebook ni Janre. Ay Messenger. Dili man gud mi. Kuan. Ako gi unsend akong gisend. Wala si Milan nga dagay nag. Sama gud. Ayaw kay kamami siya. Pag-open Ang good nila. Ang gawas. Nagkatawa, nagtawa. Sana on ka dito kami ga imuta. Hello, Pilaan. Ambi na siya, be. Ay, ina na video call si Janre na thank you. Ala, gikilig. Murag fresh pa kayo. Mansa. Sana all. Haba ng hair. So guys, thank you for watching. So sa hindi pa pala nakapag-subscribe nitong aking channel, please to subscribe, hit the notification bell for more videos.